Napalgang patay ang usa ka Arabic teacher nga dunay samad pinusilan sa lawas ug gihiktan pa og pisi ang mga kamot ug tiil niini sa kasagbutang bahin sa Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ani ang report. Napalgang nagbuyod ug wala nay kinabuhi kining usa ka lalaki nga gihiktan og pisi ang mga tiil ug kamot niini sa kasagbutang bahin sa usa ka hilit nga lugar sa barangay Taviran, Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte, banda 2:30 sa hapon adlang Lunes. Gilayong gitanggal sa kapulisan ang pisi nga gihigot sa kamot ug tiil sa biktima. Taod-taod, nasuta nga dunay mga samad pinusilan ang lawas niini. Matud sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region, ang maong biktima usa ka Arabic teacher ug residente sa Alyosan, Cotabato. Sa investigasyon sa PNP, gituho ang gipatay ang maong biktima sa maong lugar sa wala pa mailhing sospek. Yung mga na-recover doon na mga basyo, so allegedly doon siya pinatay but wala pa pong nakuhang makapagsabi kung may narinig pang putok kasi malayo nga daw sa kabahayan. So sa ngayon, ongoing pa yung investigation at for possible apprehension and identification of the suspect. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Ginasuwayan pa kini nga makuhaan og pahayag. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.